Dagan nga. Bunal. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon ang ika 57. Murag ika 57 na gid no. Wala mo ko load. So dito katanaw sa tong old video. Basta kay may ilang tanaw niya. Karon ga kay hindi ko maglangay no kay medyo udto na, no? Adto na ko, dagan ako. Hay go. Iba mo sa naga. Ilan na no nga kanang disgrasya ba niya diha namatay. Friendly reminder no sa mga mobiyahe, labi na gid sa mga motorista. Amping mo permi ay mo palagi pakusog para mauli mo safe ug maabot mo sa inyong destinasyon nga safe mo. Always be a defensive driver. No, naan ninyo ang mga pwede nga mahitabo. Kaya kung magbiyahe ta, permi na ang disgrasya. Ride safe ta permi ha. Basta na ni gani nga happy kita sa oras. Wala kita laing madali nga ruta. Dakit to gudalupi kita. Dili kayo ni layo, dili pa ni duol. Pero ang nakanindot lang dire kay sagka ba. Medyo elevated ang iyang kalsada. Mao na nga murag magsagka ka ba. Hinahinay rataron kay murag na gibamati akong paa. Dagan nga. Bunal. Ikaw ni bunalan. Di ka dagan. Hindi ka mala. Nakaw kita. Shoot ka ta dari ka. Uy, nata. Kinundo mo to kung style ka nga mudagan ko nga di ko muhunong niya akong agwantahon bisag kapoy na. Ayaw magsuno ato. Kay duol kita sa injury atong style lang mga ga. Pero kung ganahan ka nga mutaas yun yung hangin yung stamina. Nino to siya, effective siya. Taas yung hangin, di ka dali maluya. Pero karon bisag wala kay kumaluya. Pero sakit akong kuan. Paano? Feel ako injured yun eh. Mao nga ay ito yung sunang style kay murag mutaas yung hangin pero mumuboy mo lahutay. Hangtod sa sunod higayon ga. Hangtod sa sunod itong dagan. Padayon mo sa pagsuporta. Gano'y TV. Ano'y out. See you!